Verse 3, and Samson lay till midnight, and arose at midnight, and took the doors of the gate of the city, and the two posts, and went away with them, bar and all, and put them upon his shoulders, and carried them up to the top of an hill that is before Hebron. Atong dunganon sa verse 5, and the lords of the Philistines came up unto her, and said unto her, entice him, and see wherein he and by what means we afflict, and we will give thee every one of this 11. Magpray ta. Lord, salamat kaayo Ginoo sa takna sa kahaponon. Salamat kay Ginoo sa imong kaayo kanamo. Salamat kay Ginoo sa imong paguban sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Salamat sa kay Ginoo nga imo ming gipabalik karon nga hapon Ginoo. Salamat kay Ginoo sa presensya sa mga Kristohanon ug among pagampo Ginoo nga ikaw magapataliwala karon. Himoa Ginoo nga ang pulong Ginoo nga among pagatun-an karon nga mahimo Ginoong instrumento Ginoo nga kami mga Kristohanon mutubo Ginoo para magamit pa nimo more pa ugad. Salamat kay Ginoo sa matag usa ug salamat sab kay Ginoo sa mensahe sab kaganina ni Preacher Gismar. Salamat kay Ginoo sa imong paggamit kaniya o Dios. Og Lord God sa among pagpadayon karon nagaampo mi Ginoo nga ikaw magapanalangin sa tibuok programa karon nga kahaponon. Dalaygon ka ug ikaw magitugyanan pinaagi sa gamahan ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Makalingkod. Diri sa ato ang book nga gibasa, ang title din sa itong mensahe karon, kaning Bisaya ni siya, gibinisaya ni nako kay nindot ni. Ang pagkahulog sa kusgan nga si Samson. Oh. Ang pagkahulog sa kusgan nga si Samson. So, mangutana ta nga, kinsa man di ay ni si Samson? No? Kinsa man din ni si Samson. So before ana, kinsa may nakabalo sa dula nga katuwi taong Samson and Delilah, no? Samson and Delilah. So Samson, Delilah, dayo katong layon. So si Samson mapildi siya ni Delilah, no? Dayon si Delilah mapildi gid niya si Samson, no? Dayon pero si Samson iso kay si Samson kay makapildi man siya sa leon, no? Makapildi man siya sa leon. Dayon siguro dili kay familiar sa matag usa ang kanini ang dula nga Samson and Delilah, pero diri sa kanibitang gitawag og kanta, napoy nakabaluan ang kanta nga Delilah, no? Daghang nakabalo kay sa una unbeliever pa ko, grabe. Dili ako mo kanta mga silingan, why Delilah gina siya. So makita na to diri nga kinsa man din ni si Samson, so anak ni siya ni Manoah nga mobatay og leon. Then usa ni siya ka Nazarite. So Nazarite ni siya. Og kaning gitawag og Naser, Hebrew word ni siya sa word nga Nazareo. Nga ang buot pasabot niya gipahinungod o gi-offer. Gi-offer. So diri makita na to nga ang usa ka Nazareo gi-offer siya ngadto sa Ginoo. O kita pod isip mga anak sa Ginoo nga bisan dili nga bisan nga dili to taingo nga nabilong sa Nazareo pero kita isip mga anak sa Ginoo, ang importante dira nga kita doon na sa tay ika-offer ngadto sa Ginoo nga ang pagpalipay sa ngalan sa Ginoong Dios, no? So diri ang kaning mga Nazareo doon na di ni sila yung mga tulumanon. So wala pa ta sa tuminsaya. So doon na siya mga tulumanon. So mga tulumanon sa usa ka Nazareo. Una, dili sila magpaputol sa ilang buhok. Dili sila magpaputol sa ilang buhok. Mao na nga katong si Samson, taas no siya og buhok. Dili siya magpaputol sa iyang buhok. Ako lang magbasa sa Numbers chapter 6 verse 5. Numbers 6:5. Gaingon ang pulong sa Ginoo diri oh. Numbers 6:5. Sa tanang adlaw sa panaad sa iyang pagpalain, walay labaha nga modapat ngadto sa iyang ulo. Hangtod ang mga adlaw matuman nga diin siya nagapalain sa iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Siya pagabalaanon og mutugot sa mga hugpong sa buhok sa iyang ulo nga mutubo. Mao ni siya, usa ni siya katulumanon sa kaning Nazarite. So dili sila magpaputol sa ilang buhok. Ito nga taas siya og buhok. So ikaduha,
Kaning dili sila mukaon sa mga pagkaon nga dili limpyo. So kaning mga nasaryo dili sila mukaon sa mga pagkaon nga dili limpyo. Naapod na diri mabasa pud na nato sa verse 3 and 4 sa chapter 6 sa Numbers 3 and 4. Oh, tara. English man diri ano. Okay. Okay, siya mo palain sa iyang kaugalingon gikan sa bino ug maisog nga ilimnon ug dili mo inom og suka sa bino o suka sa maisog nga ilimnon ni siya mo inom og bisan unsa nga alak sa mga ubas ni mukaon og umog nga mga ubas o pinauga. So kuha na siya ikaduha nga tulumanon sa nasaryo. Ikatulo, dili sila muhikap sa mga patay. Dili sila muhikap sa mga patay. Makita na nato diri sa verses 6 to 7. Sa tanang adlaw nga siya nagapalain sa iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo, siya dili mo paduol sa patayng lawas. Siya dili mo paduol sa patayng lawas. Siya dili muhimo sa iyang kaugalingon nga mahugaw tungod sa iyang amahan o tungod sa iyang inahan, tungod sa iyang lalaking igsuon o tungod sa iyang babaeng igsuon sa diha nga sila mamatay. Tungod kay ang pagbalaan sa Dios, sa iyang Dios, anaa nganha sa iyang ulo. Dili siya muhikap og patay. So, ikaupat, dili sila muinom sa mga bino, mga ilimnon nga makahubog. Baliko na ko ang verse 3. Siya mo palain sa iyang kaugalingon gikan sa bino, maisog nga maisog nga ilimnon, og dili mo inom og suka sa bino, suka nga maisog nga ilimnon, kinawala ko. Pagkuan na ra. Siya mo palain sa iyang kaugalingon gikan sa bino og maisog nga ilimnon, og dili mo inom og suka sa bino og suka nga maisog nga ilimnon, ni siya mo inom og bisan unsa nga alak sa mga ubas ni mukaon sa umog nga ubas o pinauga. Kanini adiri nga kuan, diri ko murag na kuan ba? Diri kanini abitaw nga punto sa nasaryo mga tulumanon nila. Murag kuan kini sa tuwa ba? Kana para sa kuha lang bitaw. Murag bugat kini siya nato mga Kristohanon ba? Bugat kini siya nato kay sa panahon man gud nato karon, sa panahon nato karon, halos kung duna magani ni siya karon nga kanang i-challenge bitaw ka nga dili ka mag-inom, dili ka mag-inom. Labi na sa palibot na to, unbeliever. Bisa na kay mga Kristohano na pamanggay budimdim. Murag walay makasurvive, no? Maglisod og survive. Ug naa magani pipila lang. Gumikan kay halos kada kanto dunay tindahan, baligya, ilimnon. So kanini ang sa verse 4, kanini ang panumpa o tulumanon sa usa ka nasaryo. Lisod ni siya, lisod ni siya. Pero pasalamat ta nga sa grasya sa Ginoo human ta naluwas atong nasabtan nga atong lawas templo sa balaang espiritu. Dili og dili nato hugaw-hugawan. Mo na siya. Nga pasalamat nga daghang mga pulong sa Ginoo nga mabasa nato diri sa Bible about sa kanini ang about aning ilimnon. Sa mo bitaw dito sa Sunday school namo mga men, murag atong niagi pa gyud nga lesson namo amo kay amo ning gitakol pag-ayo ang kaning about sa ilimnon. Daghan kag makuha nga pagtulunan nga sa grasya sa Ginoo ba, uy kani bawal dai ni siya. Bawal dili ingon nga bawal sa atong simbahan kundi bawal sa pulong sa Ginoo ug bawal sa Ginoo. Kay lisod kaayo nga luwas ka, imong lawas templo sa balaang espiritu unya imong hugaw-hugawan. Hugaw-hugawan ba? Tinubos gud ka no? Tinubos. So kani dili lang ni siya kay para lang sa ilaha, para pud sa atuwa isip mga Kristohanon, no? Dili lang ni para sa mga nasaryo. Hindi kita pud nga nagdawat sa kay Jesus Christ, isip personal ug bugtong nga manluluwas. Og sa Proverbs 20 verse 1, kay nga pulong sa Ginoo, wine is a mocker, strong drink is raging, and whosoever deceived thereby is not wise. So ang mailad sa ilimnon, dili na siya wise, dili siya maalamon. Dagka mga tao nga kay kabalo ka nga makahubog na, di ba? Kabalo ka nga makahubog na nga og pananglitan makainom ka na. Tumba jud ka ligid, may lagbinlan nimo pang hike, no? Gyud dili jud ka wise. Kabalo na gud ka nga makadaot na siya. Makadaot na siya. Karon na bang panahon ano, mga bata pa kaayo, na gasugod-sugod na og inom, ana ba? Dili mga bata pa kayo, tingala lang ka gasamparay na sila.
Imagine nimo bata pa kayo. Uy, nga naman ka, gipainom ko dito, nga di po ka mo balibad noon, mga unbeliever. Pero kita ba? Kita nga mga nagdawat ni Jesus Christ, isip personal og bugtong nga manluluwas. Angay nato sabton, angay nato hinumduman nga atong lawas templo na siya sa balaang espiritu. Dili na nato ni siya hugaw-hugawan. Oh? Klaro kayo, ako nga ablihan na sa Proverbs 20 verse 1. Ano? Proverbs 20 verse 1. Binisayon ako. Ang bino usa ka bugal-bugalon. Ang maisog nga ilimnon mapintas nga sabaan. Ug si bisan kinsa nga nalingla ni ini, pinaagi ni ini, dili maalamon. Oh? Ang bino usa ka bugal-bugalon. Kabantay mo sa usa ka tawo bitaw nga hilumon ug makainom. Na mo bangkag istorya, no? Grabe niya, bugal-bugal na dayon hangtod unsay padulngan? Away. Tingala lang ka nga gikalit lang kag sumbag. Ikaw, imagine nimo ikaw pay mo na nga nakoy kaila siya pay iyang mga trabahante, iyang inighuman silang trabaho, iyang paimnon pagkahuman siya pay gukuron. Okay, iya mangipainom yung mga trabahante mo na nga blessing kayo sa mga Kristohanon nga nagtrabaho mo sa kuan Christian company. Kay wala gitagay diha, naitagay dira juice, mga kuan ba, mga ilimnon nga dili makahubog. Pero adto ka sa kanibitaw sa kalibutan nga mga kumpanya, grabe, walay laing i-offer. Birthday, fiesta, unsa ba tapok-tapok, ilimnon. Oh, walay laing i-offer. Unya, ug pananglitan kita magpabilin ta diha, no? Mga anak ta sa Ginoo, kaulawon. Oh, diri oh, bugal-bugalon, maisog nga ilimnon, mapintas nga sabaan. Oh, sabaan kayo eh. Nya kabalo mo ang uban ra ba no kay maayo na mo English kung mananglitan makainom. Mo na nga moinom na lang sad siguro ta ani. Bitaw daghan kay mga kuan kanini ang daghan kayong mga makita nako ba nga para sa tong mag-meeting di sa una nga mga unbeliever ako mga kauban sa dihang manginom sila grabe maayo na kay mangin-English ingko grabe mga tawhana murag ang ilimnon ba gihimo nilang kuan gihimo nilang sa kuan pa murag ah, pangpaursa sa ilang kuan tinaguan nga in English. Tinaguan nga in English. So diri pod sa kanini ang Proverbs 23 na po diri ko lang magbasa Proverbs 23 verses 29. Oh, nara oh. Oh, who hath sorrow, who hath contentions, who hath babblings, who hath wounds without cause, who hath redness of eyes. Sa verse 30, they that tarry long at the wine, they that go to seek mix wine. So, kinsa ba ang adunay kaalautan? Kinsa ba ang adunay kaguol? Kinsa ba ang adunay mga panaglalis? Kinsa ba ang adunay mga pagyawyaw? Kinsa ba ang adunay mga samad nga walay hinungdan? Oh? Kinsa ba ang adunay pagkapula sa mata? So, ang tubago nasa verse 30, sila nga nagdugay diha sa bino. Sila nga nangadto sa pagpangita sa og sinagol nga bino. So, klaro kay ang pulong sa Ginoo. Kapatay mo anang mga dunay mga disgrasya, ang unahon pagpangutana sa pulis, nakainom ka no. Diba? Kabantay mo mga disgrasya. Kung dili magay pangutanon, kay nakatulog, simuton ang baba, baho bang ilimnon. Daghang disgrasya gumikan sa inom. Daghang disgrasya gumikan anang mga butanga, daghang nagsumbagay, daghang mga mag-amigo nga nag nag-away gumikan sa ilimnon. Nagugumikan sa ilimnon. Primero happy pa kayo mo istorya mo mga kuan. Lami pa kayong istorya pagka human. Ang ending nagsinumbagay mo, nabungkag, anay tabo noon, nakabayad pa hinuon kag apil. So inana ba? Nga masabtan na to nga ang atong kinabuhi isip anak sa Ginoo, templo na siya sa balaang espiritu. Dili og dili na nato siya hugaw-hugawan. Pare sa Nasaryo. Nasaryo, mga iyaha mga tulumanon niya ngadto sa Ginoo. Nga ang iyang himo siyang kinabuhi ang paglipay ra gyud sa ngalan sa Ginoong Dios. Mao sad kita, isip mga Kristohanon. Ato ibutang atong una-una kasing-kasing nga, Lord, palipay ba kaani? Di pud na kita makabalo man ta, makadiscern man tanong nga kani siya nga butang dili ni siya makaayo kanato. Kay labi na bitaw kana bitong tapok-tapok, bantayan ninyo sa naamo sa nata sa gawas kana picture-picture. Bisan gani kana bitang sa mag picture-picture bitaw niya gainom na sila diha.
Ako maglikay ko kay basin niyag mapicturean og apil ba nga nasalipdan ka sa lungnik. Nasalipdan ka sa botelya sa San Miguel. Nya dagkor ba na sila mag-inom? Nya may magmaka ang kanang mo nya iposta yon nya makakita. De, uy sikuan man niyo, inom pa din na siya. So kaulawon sa atong Ginoo no? Kaulawon siya so likayan na nato siya. So ang nato timan-an nga templo sa balaang espiritu ang atoang lawas. Nilukat na ta. So ari na ta sa atong mensahe, duha lang ni siya ka punto, dali ra ta mahuman kay duha ra man siya ka points. So ang pangutana karon, aha nagsugod ang pagkahulog ni Samson. Oh. Ang title sa itong mensahe, ang pagkahulog sa kusgan nga si Samson. So, dire, aha nagsugod ang pagkahulog ni Samson. So, una, bisan sa atong katong bitang dula, mabalaan na nato no, nga ug aha nagsugod sa dihang nahigugma siya ni Delilah. Oh. Sa dihang nahigugma siya ni Delilah. Kinsa may si Delilah di ay? Kani si Delilah, usa ni siya ka Filistin nga diin si Samson gidid-an siya ba nga gidid-an siya sa iyang ginikanan mo. Abot na nato. Dire, lahos ta sa ato ta sa atong text sa Judges 16 verse 4. Alright. Judges 16 verse 4. At it came to pass afterward that he loved a woman in the valley of Sorek whose name was Delilah. So nahigugma si Samson ngadto kang Delilah. So dili sayop nga mahigugma ha? Dili sayop nga mahigugma kay naagyo na siya. Oh, nahinumdum ko sa kuan gahapon ni Preacher Gismar, ga-explain siya about sa gugma dito sa Bahay Silangan kagahapon. So dili sayop nga mahigugma, basta lang kay kabubuton sa Ginoo. Oh, basta kay kabubuton sa Ginoo, dili na to i-compromise ang atong pagkakristohanon. Kana bitaw kinaiya bitaw sa kuan bitaw, okay ra siguro ni nga kanisiya, kana bitaw ingon ana bitaw nya, anak man ta sa Ginoo, dili siya pwede nga sa kuan pa limang kag taas na kayo. Bitaw gilaliman kag dugay na ka sa Kristohanong kinabuhi pagkahuman. Inoon, maluwas ra siguro ni. Wala na ra ba dayon ang ato ang mentalidad sa kakristohano no? Maluwas ra ni, musimba man. Oh, pero atong una-unaon nga pagkangan nga pagkangan nga dili luwas, dili ambot lang mugawas gid na. Mugawas gid na. So, dili sayop nga mahigugma basta kabubuton lang sa Ginoo. Pero mubalik ta nga si Samson gitambagan ni siya sa iyang ginikanan. Gitambagan ni siya sa iyang ginikanan. Ging na siya nga ayaw ana Samson. Oh, nara sa Judges 14. Judges 14. Oh. Judges 14 verses 1 to 3. Og si Samson milugsong ngadto sa Timnat og nakita ang usa ka babae diha sa Timnat sa mga babaeng anak sa mga Filistihanon. Og siya mitungas og misugilon sa iyang amahan og sa iyang inahan og miingon, akong nakita ang usa ka babae didto sa Timnat sa mga babaeng anak sa mga Filistihanon. Busa karon, kuhaa siya alang kanako aron maasawa. Verse 3. Unya ang iyang amahan ug iyang inahan, tanawan niyo ang verse 3. Unya ang iyang amahan ug ang iyang inahan miingon ngadto kaniya, wala ba gayoy usa ka babae diha sa mga anak sa imong kaigsuonan o diha sa tibuok na kong katawhan nga ikaw nagaadto sa aron sa pagkuha sa usa ka asawa sa dili tinuli nga mga Filistihanon? Si Samson miingon ngadto sa iyang amahan, kuhaa siya alang kanako kay siya nakapahimuot kanako pag-ayo. Makita na to diri ba nga si Samson supakan gid si Samson no? Supakan siya gingnan siya sa iyang mama nga sa iyang ginikanan nga ayaw na Samson. Filistihano na sila. Wala ba di kay nakita diri sa ato ang mga kaliwatan. Mura sa kita bitaw no mga Kristohano no nga sukat pa sa una pila na katuig may sigutan gyud nato si Pastor Chris ani nga gawali about anang biyin at ani kwaliyok. Grabe. Pero nganong malutsan man gyud ta? Pero inana man gyud na sad no nga aron na poy mawali ang mga kuan, ang mga pastor. Na poy mawali mi no? Maapilan. Pero diri ba? Makita na to diri nga si Samson usa siya kasupakan nga tawo. Usa siya kasupakan nga yang people. O gingnan siya nga ayaw di ana, Filistihano na sila. Nganong ana man kadira pamili dire. Pamili sa atong mga kaliwatan. Then bisan gani diri sa atong church makadungog ko nga atong makadungog ta ba nga naay mga young people diri nga
nanggawas naminyo og lain kay sila pa walay ka level sila diri. O di man ta level-level go diri. Oh, dili man ta level-level usa ra man gyud ta. O wala na siya nagpasabot nga taas na siya na kuha na siya. Sa imong panglantaw ra siguro na siya nga taas siya sa imuha pero sa grasya sa Ginoo kita gitudluan man ta diri o nga kanang patas lang, no? Patas lang. Walay labaw na to. So, diri ba? Ang iyang amahan o ginahan, nag-istorya rin ka mag-ayaw na diya Samson. O kani siya nga problema sa pamilya ni Samson, problema sad ni sa mga kasimbahanan karon nga ang mga young people kung istoryahan nimo ayaw anak dili mo patuo. O dili mo patuo maghimo gyud istorya sa kinabuhi. So maghimo gyud testimony sa kinabuhi. So grabe diri sa verse 3 sa last nga praise o kay siya nakapahimuot kanako pag-ayo. Yes, si kanang mga sa kuan sa kalibutan kanang mga kana bitaw mga unbeliever kung pananglitan na ana sila tinguha ninyo labi na ninyo mga babae. Uy, mahimuot gid mo ana nila kahimuon man nila na tanan. Kutob silang mahimo aron lang mo makuha. Oh. Aron makaingon buutan man din na siya di ay. Mas buutan pa man na siya sa kung kauban sa simbahan. Oh, wala ra ba dayon ta no? Wala mas buutan pa man na siya. Nya kabalo mo mulutaw gyud ang tinuod nga batasan. Kay maglalis mo gani ng puros Kristohanon. Kamu kana pang imuhang nahimong partner, imong naasawa or imong nabana nga dagko na mo nagkita. Okay ra man gud diri nga kana nang murag sabay mo og tubo, manginana ba no? Ug adto ka sa gawas mangita, okay ra sa lain nga kasimbahanan, di ba? Sa lain kasimbahan kauban nato nga Kristohanon, Baptist churches. So pero og adto ka sa gawas nga kanang kahibalo ka nga kani siya wala gid mi maayong padulungan ani among pamilya, wala gid lisod jud kayo. Ang mahitabuan ano, amot lang daghan na kay nag-una nato. Daghan na kay mga nag-una nga ang nahitabo karon lisod. Lisod una-unaon nimo ba nga sa ni? Basta may mga nagbulag, ang uban, ang bata namatay, mga inana bitaw mo kuno mag-suffer ang bata og apil. Oh, diri grabe, makita nimo sa life ni Samson nga gusto siya lingaw-lingaw sa kinabuhi. Ug daghan na siya sa mga batan-on karon nga gusto lang og lingaw-lingaw sa kinabuhi. Dili sila gusto nga kanana ang mo abide unsa ang balaod, unsa ang mga rules sa ato at church standard. I mean, standard. Mo na blessing kay ba naglantaw ko sa kuan ba sa pamilya ni Samson ba nga napoy standard ang iyang ginikanan, no? Napoy standard nga ani pagpangitag pangasawunon sa ato ang kaliwatan ayaw sa gawas. Oh, mo na nga blessing kay sa ato nga natudluan ta mga Kristohanon nga labi na kamo mga young people kung mamili mo og pangasawunon so apil man dati kana na ang mangita mo kay magminyo man gyud mo so nganong adto man mo sa gawas mo na nga dunay mga camp sa laing churches ana pwede ta mo apil makakita mo uy namoy ko dito ampo ko ato be amiguhon din ang pastor. Teknik ra na siya so diri ba makita na to sa kinaiyan ni Samson ba nga gusto lang siya og lingaw-lingaw nga mahimuot siya sa iyang pagka mahulog yun nga sa iyang pagkasupakan. Oh, malipay siya, malingaw siya sa iyang pagkasupakan. So, pero wala niya una-una ba nga sa diha nga nalingaw siya o nahimuot siya, inahinay na di ay kalayo ang iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Hinahinay na kalayo ang iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo ug nakapasubo ka na sa Ginoo. Ug dili lang kay ang Ginoo mao'y nasubo, no? Bisan ang inyong ang ato ang mga ginikanan nga diin ikaw gusto ka lingaw-lingaw kaniya kung kuan kaniya kung kuan pa pero imong ginikanan nagpray na sa imo nga Lord itugot Lord God nga kaning niya akong anak maminyo ni og sakto Kristohanon kauban og church luwas aba nya grabe giinampuan na siya kabalo ba mo mga young people nga ang inyong mga ginikanan galuhod na nga para ninyo nga maminyo og tarong lifetime pa na nya nahitabo noon na mga young people kasagara ra ba gyud kasagara bitaw nga nagpabadlong or mga nasa church nga mga mo sa kuan pa murag laman ng mensahe ba mga anak sa membro mga nagminyo og mga dili kanang mga unbeliever inana pero maluwas pa man pud na sila pero ang ato ba ang dagan sa kinabuhi kanus-a pa man kanus-a man dugay pa kay na grabe ang process ana
mulutaw nya og dili ka ining mature pud nga Kristiyano kay syempre di jud ka mature kay og mature pa ka nganong magminyo man ka ana, no? So mo na nga makita na to ba nga kung muubi lang pud ta sa standard diri sa church, happy ang tanan, no? Happy. Tuod dunay mga butang nga moabot sa atong sorry. Ang singot. Dunay mga butang nga moabot sa kanang bitang mga pagsulay sa pamilya, sa magtiayon pero sa grasya sa Ginoo, dunay church nga mag-ampo. Mag-ampo para ninyo tungod kay nag-ampo man sad na sila nimo nga maminyo ka og tarong. Ano ba? Nganong naabot na tas kaminyo no? Bitaw. Bitaw sa tinuod lang grabe nakana ko ba? Ang kanini ang sa life ni Samson ba? Pagpili ra gyud niya nga sa diha nga nahigugma siya ni Delilah. Oh? Nalingaw siya pero nakapalayo ngadto sa Ginoo. Nakapasubo ngadto sa Ginoo. Dili lang kay sa Ginoo, ngadto sa iyang mga ginikanan. Bisan sa tuwa, no? Mga ginikanan nga nagatiman, nagampo, nagatiman, nagampo kay kani manggod bitawng kani bitawng bisan sa amuha bitaw ako lang i-share sa inyo ha. Sa amuha excited sa diha nga akong misis nag dalang tao na siya. Excited kay ko. Excited kay ko. Excited kay ko kay kanang nangantoy gud ta nga do na tay liwat. Nya mo to nga ko Lord kani akong anak Lord kamagulangan ako Lord ga-pray medyo ko nimo sa imuha ni Lord ha nga maminyo sa di siya og tarong Kristohanon. Ano ba? Mura gunong ko ba pastilan no sa kuan pa sa unbeliever pa nga pagkaistorya simba ko. Simba ko ako anak maminyo og unbeliever. Bitaw mo na nga. Hantod karon wala na undang ang akong pag-ampo ngadto sa akong mga anak. Tulo na ni sila karon. Oh, labi na kaning babae. Labi na kaning babae mo na nga importante kaayo nga ang ginikanan gyud ay no nga founded gyud sa kanang di lang yung nga founded nga makita jud kag simbahan. Makadungog ka og wali. Ano ba? Matudluan ta kay ato po nang ma-share ngadto sa atong mga anak. Oh, kay dili ta kapasalig nga atong mga anak mo sunod ra ba gyud nato kay bisag unsaon gyud na nato og tudlo duna gyud na sila'y kaugalingong kalibutan duna gyud na sila'y kaugalingong murag mga desisyon ba nga kung buot nimo no na kung imo bitawng sa kuan pa kung imo bitawng pasumban kung imo bitawng si tawag ani kung imo bitawng murag sugat-sugaton nimo ang ilahang mga gihimo ba murag mamatay tagdali no mamatay tagdali pero pasalamat lang ta ba nga naipulong sa Ginoo nga murag ang Ginoo ray kuan na importante nga wala ta nagkulang sa ilaha. Na importante wala ta nagkulang sa ilaha. Ano ra? So si Samson ang sugod siyang gihimo hinahinay siya kalayo ngadto sa Ginoo. So in short si Samson grabe gyud siya kasupakan. Dili mo ubi sa iyang ginikanan. So dire makita na to nga ang life ni Samson diri sa atoang sa church na to makita na nato nga common jud kay siya sa atoang mga young people kay common jud kay siya nato sa atong mga young people nya ang nakalisod ra ba karon no nga ang mga anak bitaw no og tambagan dili mo patuo sa ginikanan no dili mo patuo sa ginikanan nagkagahi nagkadugay ang mga batanon karon nagkagahi ambot nga nung nagkagahi ang mga batanon, no? Maglibog ka, gidala nimo sa simbahan, gitudluan, pero nagkagahi. Nagkagahi. Mura bitaw ka ng tubig ba nga gibutang bitaw nimo sa freezer nga nagkagahi nga wanay palong-palong, wanay brown out. Ba nagkagahi ang mga young people. So, wala advice sa pud ako sa inyo mga young people kung pananglitan gani dunay mga pagtambag gikan sa inyong ginikanan, ayaw po ninyo tuguti nga inyong ibaliwala. Kay walay pagtambag sa usa ka ginikanan nga dili makaayo. Makaayo gyud na. Kay dili man mi mosugot nga ang inyong padulngan kaalautan ba? Sa kuwan pa pareha sa life ni Samson ba nga maabot ta dito karon nga kamatayon ang gikaabtan ni Samson. So muna nga kita kamo nga mga young people magkat-on gyud mo og ubay sa inyong mga ginikanan. Magkat-on og ubay. Kani niya bitawng word nga ubay. Kuan na kay ni bunog na kay kumbaga sa kuan pa kay sa una pa. Bisan sa ato ang bitawng mga anak sa baby pa kabantay mo. Maayo kay mo recite og children, obey your parents in the Lord for this is right. Kita no happy kita no maglantaw ba.
nga atong anak nag-recite ana. Oh. Oh, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Oh. Then sa verse 2, honor thy father and mother, which is the first commandment with promise, that it may be well with thee and thou mayest live long on earth. So, ano ba? Atong mga anak-anak sa baby pa, ako na bitong magbarog di ari, malipay kay ka maglantaw ba nga nag-recite ni ana nga mga verses, pero sa diha nga nagdako nabali. Murag ang ilang gusto ba nga kita bitong ginikanan, kita mo ilang pasundon. May pangita mo verse sa Bible nga nag-ingon nga kuan. Balihan ni ninyo nga bersikulo nga parents obey your children kay kami musunod ninyo. Tinuod. Obey your parents dili kay kamo mo isundon. Nga bisan gani sa mga kanabitaw dunay mga desisyon nga mga kuan magtumutumo, manginana ba? Dili bitaw ingon nga mangutana sa ko ni daddy, mangutana sa ko ni mama, mangutana sa ko ni papa. Inana bitaw. Lisod kayo noon ba nga ang imong anak maayo kay mag-recite ra og bersikulo, pagkahuman pag-abot dito sa inyo ha, kabaliktaran, ano? Baliktad ba? Pati kay makainumdum ka ba? May pinagpabili nig bata, sige ihon na lang nagpa-memorize og verse. Ano ba? So, makita na to diri ba nga ang life ni Samson natay tako nga makuha diri. Kanilang sa iyang pagsupak sa iyang ginikanan ug sa iyang paghigugma ngadto kay Delilah. Oh, grabe kagahi. Mao na nagunaw ko ba grabe no unsa na lang ka ano ang sa generation nilang Jay-Z no ang mga bata na sa ilaha nga kuan ba no unsa na lang ka na kagahi oh kay grabe maayo kay mag-memorize og mga verses. Ako gani kanang si Jay-Z ra kanagay mo barog astang lipaya na kay nako nga bisag magkaway-kaway ras kamot din na maganaana astang lipaya na kay ba no lipay na kay kaway nga imong anak mo barog dira samot mag-memorize na og verse no kay samot mag-memorize og verse kay kitang ginikanan sayo jud kita maabot simbahan. Kay presentation sa tong anak. Bitaw sa tinuod lang makalipay ba nga ang ato bitong anak nga walay laing gilitok ba pulong sa Ginoo. Bersikulo nga kanini alam bitaw sa Ephesians kung sila dili lang gid bitaw ingo nga gabaga recite lang og ila gid bisad daw sadning sabto no grabe ang blessing sa unahan. Grabe siya. Grabe kanindot kay ang blessing ani oh. Diri sa Colossians 3:20 gaingon ang pulong sa Ginoo nga, children, obey your parents in all things, for this is well pleasing unto the Lord. Oh, children, obey your parents in all things. Tanan ni sa tanang mga butang. Apil diri ang kanang inyong mga gugma-gugma nga moingon kay ang ginikanan, nak ayaw ana. Putol. Nak ayaw ana nak. Hadlok kaayo na nak. Naanay naguna nimo diha anak. Naana sila nak nagkinaunsa ang ilang kinabuhi karon. Makita magud na good. Pero nakalisod ang basa to bitaw mga anak kay murag gusto gyud sa mag-experiment ba no? Mga apil na ang lifetime partner ani. Apil na ang lifetime partner. Abot nga nung gidala ko sa Ginoo diri dako naman gud akong anak dili. Bitaw. Kuan ba di ba? Ang ako ba nga sa mga young people ba kay wala man gud kaning lain bitaw nga mubarog diri someday kay kami pasalop naman mi kamo mga young people kamo mo'y gamiton sa Ginoo someday nga diri sa pagpakailap sa bulaton sa Ginoo mga kamo na say mahimong choir kamo na say mga preachers so kamo mga young people ba apil naman sa choir kaning preachers mas nindot gani daghan daghan tuyok bitaw salamat sa pribilehiyo bitaw salamat sa kasing-kasing sa atong pastor bitaw sa tinuod lang kanini agad. Children, obey your parents in all things. In all things, ubutan mo sabton tanan. Wala kay dapat nga, wala kay ingon nga, pag ingon sa ginikanan nga mauni nga mo, ingon ka nga, dili ko anak. Kag, okay na siguro dili ka anak, no? Mas maayo pa god sa tinuod na bitaw, no? Kita bitaw mga ginikanan, mas maayo pa nga balibaran ta sa dili nato tigunsa. Nung kang anak bitaw nato, dili mo patuo nato. Grabe kasakit, no? Grabe na siya kasakit. Mas mayo pa ang parehasa ng nakay isugo, nakay itudlo sa imong anak, balibaran ka, balibaran ka, sakit na siya oy. Pero mas maayo pa nga ang laing tao suguon nimo di balibaran ka, mura wala sa imo. Ay sikuan wala man ko kayo. Okay ra to ay kay total dili man siya nako anak. Wala ra to. Pero pagka nga nagay anak nimo, imong suguon pagkahuman balibaran ka, grabe na oy. Maguna-una ka ba?
unsa man ni bataan ni? Gitudluan mo ta ni, kadungog man ni og wali. Dili kabalo bitaw makiramdam bitaw labi na sa kani mga trabahoon sa panimalay. Ba kabalo makiramdam. Mo nay nindot sa usa ka anak. So obey in all things. So diri sa kuan sa diri sa Proverbs 6:20, Proverbs 6:20. Kay ngon ang pulong sa Ginoo diri sa Proverbs 6:20. Ito. Now, Proverbs 6:20. Gayon ang pulong sa Ginoo. My son, keep thy father's commandment and forsake not the law of thy mother. Akong lalaking anak, bantayi ang sugo sa imong amahan, ug ayaw isalikway ang balaod sa imong inahan. Bantayi. Bantayi. Grabe. Bantayi ang sugo sa imong amahan. Dayon, diri sa verse 21. Ibugkos sila nga mapinadayunon nga na sa imong kasing-kasing ug ihigot sila palibot sa imong liog. Ang mga tambag sa imong ginikanan, ang mga pagtudlo. Bantayi, ibakos, ihigot. So balik ta. Diri sa paghigugma ni Samson ngadto ni Delilah, grabe siya makawala og kining gitawag og kaalam bitaw, discernment ba? Discernment sa mga butang. Imagine nimo, tulo ka sitwasyon nga kanang kuan siya ba gidani siya ni Delilah. Tulo ka higayon nga gidani siya ni Delilah. Diri sa balik ta sa Judges. So sa Judges okay, sa tuang text sa verse 6. Judges 16. Nara. Judges 16 verse 6. Ug si Delilah miingon ngadto ni Samson, sulti ako naghangyo kanimo. Hain nahimutang ang imong kusog ug pinaagi sa unsa ikaw magapos aron sa pagsakit kanimo. Imagine nimo ha, kanini alang diri nga verse. Ug si Samson naminaw bitaw nani, ug si Samson wala bitaw siya sa stage nga kanang nagpakasala siya ba. Makadiscern siya kayo sa unsa ikaw magapos aron sa pagsakit kanimo. Gapuson ka sakiton, istoryahon ka ana, unsa may iyang tinguha sa imong kinabuhi? Bana kaniya o kaaway, no? Di gid mawala ang iyang pagkakaaway no ni Delilah ngadto ni Samson. Kontra gid sila. Grabe. Og nani man gud, angay nato sabton ba nga og ang tawo gyud ay, og ang tawo bitaw nga og ang Kristohanon naglunang sa sala, nagpuyo diha sa sala, di jud ka ka-discern nga ang imong padulngan kalaglagan sa imong kinabuhi. Then diri sa verse 10, sa verse 10. Ikaduha ni siya. Og si Delilah miingon ngadto ni Samson, tan-awa, ikaw mibugal-bugal kanako, og misugilon kanako og mga bakak. Karon sulti ako naghangyo kanimo. Sa unsang paagi ikaw mahimo nga gapuson? Ikaw mahimo unsa nga paagi nga ikaw mahimo nga gapuson? Grabe. Ugbot nimo ko grabe mo pagbantayan ni si Samson. Leader pa ni si Samson. Pero wala siya kabantay nga ang istorya ni Delilah nagpasulabi ang iyang kuan ba, iyang gugma ni Delilah no. Grabe siya nga ug unsay giistorya ni Delilah mutuo siya. Murag wala lang sa iya nga ang padulungan diay sa senaryo iyang kalaglagan. Grabe. Diri sa verse 13. Verse 13, lauso na rin. Og si Delilah miingon ngadto ni Samson, hangtod karon ikaw mibugal-bugal kanako, og misugilon kanako og mga bakak. Sulti ako pinaagi sa unsa ikaw magapos. No? Muna nga og imuhang sabton balikan nimo ang senaryo. Masabtan nimo ba nga si Samson sa iyang pagkahigugma ni Delilah din wala siya nagubi sa iyang ginikanan. Grabe, dili na siya kabalo og unsay maayo, unsay dili. Wala siya kabantay niini. Wala siya kabantay. Og siya miingon ngadto kaniya, kun ikaw mo salapit og 7 ka pungpong sa buhok sa akong ulo pinaagi sa hinabol. Diri sa verse 19. Lokso ta. Og siya mipakatulog kaniya nganha sa iyang mga tuhod, og siya mitawag og usa ka tawo, og siya mipahinabo kaniya sa pag-alot sa 7 ka pungpong sa mga buhok sa iyang ulo, og siya misugod sa pagsakit kaniya, og ang iyang kusog mibiya gikan kaniya.
Sabi mo to nga grabe no ang kusog ni Samson nagikan man gyud sa Ginoo gikan sa iyang buhok gikan sa Ginoo ngadto sa iyang buhok mo'y gigamit sa Ginoo ba nga once naputol iyang buhok naputol na pud ang iyang connection sa Ginoo tan-awan niyo sa verse 20 verse 20 ug siya miingon ang mga Filistihanon maanaa nganha kanimo Samson ug siya ni mata gikan sa iyang pagkatulog ug miingon ako mugawas ingon sa ubang mga panahon kaniadto ug manghiwid sa akong kagalingon ug siya wala nahibalo nga ang Ginoo mibiya gikan kaniya. Mibiya ang Ginoo diha kay Samson. Grabe, murag iya lang gitugyan ang iyang kaugalingon ba ngadto sa mga Philistines no? Grabe, isugot siya. Ngitugan siya og aha dapita gikan ang iyang kusog. Muna grabe, ang mga unbeliever karon mababae ug malalaki, maayo kay na sila mukuan. Uy, maayo kay na sa mudani, maayo kay na sila mga istorya. Muna nga dili ta sa kon ba biway sa serpent ba? Di pa ta nga nang magtungok lang po maminaw ba? Bitaw no? Bitaw no? Pero wala di ka kabalo nga ikaw na day mo'y sa kon pa paon ba? So, makita nato diri ba nga ang Ginoo mibiya diha ni Samson, mibiya ngadto ni Samson. So dili lang kay ang sa kusog bitaw ni Samson kung balsiya nato ba diri bitaw sa tuang Kristohanong kinabuhi. Sa diha bitaw nga naglunang ta sa sala, nagdula-dula tog sala. Ang kusog, ang kusog nimo sa pagsulwining wala nay bili. Ang kusog nimo sa kaya bitaw pagbasa og Bible, pagampo, ang mga Kristohanong bahin sa kinabuhi sa diha nga nagdula ka og sala, hinahinay gyud na siya kawala. Labi na kaniniya bitang sa pagsulwining kaya kuan mo atong natay murag ahid na nako mga young people diri nga ito agi mga bulan naa diri ing balik og simba. Ang istorya bigito siya nako siya. Brad, lahi ra jud kaayo ug kana bitaw naa ka sa naghimo ka og sala. Ngano man siya sulay daw ko siya sulwining ba sa asawa sa iyang manghod. Walay gahom. Ang kusog, ang gahom ba sa pag-share sa pulong sa Ginoo wala. Kumikan kay unsa may gahom nimo nga unang-una kung imuhang basihan og unsa imong gihimo sa imong Kristohanong kinabuhi. Gahimo magagsala. So giingnan siya siyang gisharean nga sa diyang pag-ingon niya nga ang kaluwasan pagtuo lang giingnan siya. Pagtuo niya hayay kay ka. Hayay kay ka luwas ka nga ang imong sitwasyon karon gahimo magagsala. Gataban man ka og lahi ana mang inaana nga kuan ba. So muna nga ang Kristohanon nga og maghimo manganita sa mga dili maayo nga mga butang wala gyud tay kusog sa paggamit diri sa bulaton sa Ginoo. Especially bitaw sa kani bitang pag-share sa pulong sa Ginoo. Ako na ginahinay naman migbalik sa grasya sa Ginoo. Lagi mga kakulian kay gamasteral si Mrs. Pero sa kana yung pag-share sa pulong sa Ginoo, malipay jud ka inig kahuman. Lahi ug lahi ra gyud ang imong kalipay nga sa diha nga nag-share ka sa pulong sa Ginoo. Inibitag human bitaw nimo og inibitag human sa sinner's prayer. Maglami kay ginawa nga. Thank you Lord. Ano ba? Share bitaw mi ni Brad Martin dito sa bukid, tiga-uban ming duha. Pagkahuman galakaw ko nga murag happy ba nga naka-share ka sa pulong sa Ginoo. Lahi ra jud kaayo. Lahi ra jud kayo mag-share sa pulong sa Ginoo. Muna nga diri sa ato ang gibasa sa life ni Samson, makita nato diri nga unsa kalisod kung ang Ginoo nay mubiya sa imong kinabuhi tungod sa kagahi rapod sa imong ulo. Nga gitugyan na ka sa Ginoo ba ngadto sa kaaway. Tungod kay lalim makagahi kay kag ulo sige. Ganahan man ka kadira. Ay, let go ka ba? Sagdan ka sa Ginoo. So, muna nga pasalamat ta nga na life ni Samson nga ato ang natun-an. So ikaduha o katapusan. So sa iyang pagpakyas sa tulumanon niya ngadto sa Ginoo. Sa iyang pagpakyas sa iyang tulumanon ngadto sa Ginoo. Unsa man nga mga tulumanon nga iyang gipakyas? So una, kaning dili siya muhikap sa mga patay. Dili muhikap sa mga patay. O sa Judges 14 verse 8 to 9. Judges 14 verses 8 to 9. Ug human sa usa ka panahon siya mibalik aron sa pagkuha kaniya ug siya mitipas aron sa pagtan-aw sa patay nga lawas sa leyon. Ug tan-awa dihay panon sa mga buyog
og dugos diha sa patay nga lawas sa leyon. Oh? Og siya mikuha gikan niini diha sa iyang mga kamot ug mipadayon sa pag-adto nga nagakaon. Ug miadto sa iyang amahan o ginahan ug iyang gihatagan ug sila nikaon apan siya wala misugilon kanila nga siya mikuha sa dugos gikan sa patay nga lawas nga leyon. Wala siya, dili sila pwede muhikap sa kuan kanini ang patay nga lawas. Pero sa gihimo ni Samson, mikuha pa siya sa alangan man sa iyar tong giana tong largo tong dugos, no? Sa to pa iya jud tong gigunitan tong patay nga hayop, patay nga leyon. So tuluman na niya nga dili siya pwede mo gunit isip na saryo. Mo lisod nato ba nga kita mga Kristiyano daghang mga butang nga atong gigunitan nga diin nakapawala nato didto bitaw sa focus sa pagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Nga ba? Nga sa life ni Samson giingnan siya nga dili muhikap usa sa iya tulong nga dili siya muhikap sa mga patay pero iyang gihimo. Oh? Grabe. Supakan jud kay si Samson. Oh, supakan jud kay si Samson sa Numbers basaho na to. Number 6 verses 6 to 7. Number 6. Numbers 6 chapter 6 to 7, oh. And the Lord okay. Sa tanang adlaw nga siya nagapalain sa iyong kaugalingon ngadto sa Ginoo, siya dili mo paduol sa patayng lawas. Siya dili mohimo sa iyang kaugalingon nga mahugaw tungod sa iyang amahan o tungod sa iyang inahan, tungod sa iyang lalaking igsuon o tungod sa iyang babaeng igsuon sa diha nga sila mamatay. Tungod kay ang pagbalaan sa iyang Dios anaa nganha sa iyang ulo. Pero sa gihimo ni Samson, gahi jud kay ulo si Samson, no? Supakan jud kay si Samson. Dayon diri, balikan na to. Kanini ang dili mo inom og bino. Oh? Sa to pa si Samson kay inom gid bino si Samson, no? Dili mo inom og bino. Pero unsay gimo ni Samson, kapista pa si Samson. Unsay nasa pista? Inom. Oh? Unsay nasa pista? Inom. Mga batanon. Inom. Unsay nasa pista? Nya kanini ang pista mga kuan ni siya naraw sa Judges 14. Basaho na to. Judges 14. Joshua Judges. Okay, balikan na to sa atong kuan. 14. Pita ko maman. Judges 14. 14 verses 10 to 11. Mao ang iyang amahan milugsong ngadto sa babae. Og si Samson mihimo dito og usa ka pista. Oh, grabe. Mihimo og pista. Dili siya paimnon pero nagpista si Samson. Sa to pa unsa may nadira ay kung nga nya nakasa naghimo kag mga dili maayo. Sa to pa nadji tagay diha no? Nadji tagay. Una nga pasalamat ta ba nga naipulong sa Ginoo nag-remind ka nato ba sa life ni Samson nga diin si Samson gahimo siya mga dili maayo nga nakapalayo niya ngadto sa buhi nga Dios. O sa verse 11, o kini natabo sa diha nga sila nakakita kaniya nga sila midala og katluan sa kauban aron mokuyog kaniya. So, grabe, si Samson gahimo og pista kay ingon nga ang naandan nga buhaton sa mga batan-on nga mga lalaki. Taandan. Sino naandan sa mga batan-on nga mga lalaki kung dunay pista? Di ba? Inom, no? Grabe. Inom. O diri sa Judges 16:19, diri padayon na ta, hapit na lang. Sa Judges 16 verse 19, makita nato diri nga ang pagkawala sa kusog ni Samson. Balik ko lang ako pagbasa. Og siya mipakatulog nga kaniya nganha sa iyang tuhod, og siya mitawag og usa ka tawo, og siya mipinabo kaniya sa pag-alot sa pito ka pungpong sa mga buhok sa iyang ulo, og siya misugod sa pagsakit kaniya, og ang iyang kusog mibiya gikan kaniya. Gumikan siyang gihimo. Mibiya ang iyang kusog. Gikan sa pagsugod, sa pagdani, grabe, tulo. Then hantod nga mibiya ang iyang kusog. Og sa verse 20, og siya miingon, ang mga Filistihanon manaang anak kanimo Samson, og siya ni matagikan sa iyang pagkatulog og miingon, ako mugawas ingon sa ubang mga panahon kaniadto. Ug manghiwid sa akong kaugalingon, og siya wala nahibalo nga ang Ginoo mibiya gikan kaniya. Makita nato diri ba nga si Samson ang Ginoo mibiya na diha kaniya. Wala siya kabantay ni ana. Mo to balik ko na ko nga sa diha nga ngano wala siya kabantay. Tungod kay enjoy na kay si Samson. Enjoy na kay si Samson sa mga kalibutanon nga mga binuhatan. Sa mga kalibutanon nga mga sa tawag ring mga kalingawan ba? Enjoy na kay siya. So, mo ni bantayan nato isip Kristohanon nga basin ba? Nga atong nga kita enjoy na kita sa kalibutan,
enjoy na kay ta unsay naa nato unya malimtan na nato ang atong tulumanon unsay atong gipangsaad ngadto sa Ginoo isip iyang mga kaanakan. So kita nato diri nga lisod lisod kaayo nga og pananglitan ang Ginoo nay mutugyan nato ngadto sa kaaway. Mao gyud na siya tinuod. Daghan na oy, daghan ang mga nag-una, muna nga ako bitaw sa grasya sa Ginoo ko Lord. King kung mintras nga buhi pa ko Lord, magpadayon si ko Lord God. Uy, kay hadlok ba pud ning gilaliman ka nang magkinaunsa imong kinabuhi unya imong mga anak unsaon na lang. Pagkamit ka sa Ginoo, sa hinay bangon do na may mga kakulian nga wala ka nagpaluyo sa bitaw mga di man gyud nato ma-perfect bitaw atong Kristohanong kinabuhi. Di man gyud nato ma-perfect nga halos tanan nga ministry sa church imong apilan pero at least ba naningkamot ka nga og aha ka gibutang sa Ginoo. Oh, kanang pagpangabig og kalag importante kay na siya. So, makita nato diri ba nga lisod kaayo og pananglitan magpagahi sa atong ulo bitaw nga ang Ginoo mutugyan na nato ngadto sa atong kaaway. Lisod kaayo. Og sa diha nga mobiya ang Ginoo diri sa verse 21, oh. Apan ang mga Pilistihanon midakop kaniya og milugit sa iyang mga mata ug midala kaniya palugsong ngadto sa gasa ug migapos kaniya pinaagi sa mga pusas nga tumbaga ug siya migaling diha sa balay bilangguan. Grabe. Imagino nimo gilugit ang mata ni Samson. Gilugit. Grabe, gigapos, gilugit. Gidakop siya. So leader ni siya ba? Leader ni si Samson pero nahimo siyang sulugoon ngadto sa kaaway. Oh. Nya sa verse 23. Oh, sa verse 23. Unya ang mga pangulo sa mga Filistihanon mihitigom sa ilang mga kaugalingon pagtingob aron sa paghalad sa usa ka dakong sakripisyo ngadto ni Dagon ang ilang Dios og sa paglipay kay sila miingon ang atong Dios mitugyan ni Samson nga atong kaaway nganhi sa atong mga kamot. Imagine nimo ang imong kalaglagan kadaugan sa atong kaaway. Sabi, naguna bitaw no. Ang kalaglagan ni Samson giklaim nga kadaugan sa kaaway. Claim nga kadaugan sa kaaway. Sa verse 25, og kini nahitabo sa diha nga ang ilang kasing-kasing nasadya nga sila miingon ipatawag si Samson aron mahimo siya kanato nga kalingawan. Grabe, anak sa Ginoo nahimong kalingawan sa kalibutan. Nahimo na hinung kang entertainer sa kalibutan. Sagara ba no nabi mga Kristohanon puno nga naghatag og mga entertainment sa sa gawas. So anak ka sa Ginoo ayaw dira nga nay mga tapok ikaw mo bangkag istorya. Ikaw mo bangkag mga kabuang, ikaw mo naghatag og kalingawan sa mga dili luwas. So unsaon pagpadayon ana nila. So diri sa verse 27 gihimong kalingawan sa kadaghanan si Samson. Grabe. Ug una-unaon nimo ba ang kalaglagan ni Samson? Hangtod nga nahimo siyang kalingawan sa mga Filistihanon. O kini mi resulta sa iyang kamatayon. Oh, dire tabasahon sa verse 29 ug 30. 29. Og si Samson mihawid sa duha ka tunga-tunga nga mga haligi nga nganha niini ang balay mitindog og sa ibabaw niini kini gipatong ug usa pinaagi sa iyang tuo nga kamot ug ang lain pinaagi sa iyang wala. Og si Samson miingon, tuguti ako nga mamatay uban sa mga Filistihanon. Grabe, nangayo siya kuan ba no? Nangayo siya murag second chance niya ba? Og iyang giduko ang iyang kaugalingon uban sa tibuok niyang kusog. Og ang balay nahugno ngadto sa pangulo ug ngana sa tanang katawhan nga didto niini. Mao nga ang mga patay nga iyang napatay sa iyang pagkamatay mas daghan pa kay kanila nga iyang gipatay sa iyang kinabuhi. Di ba makita na to ba nga ang kalaglagan ni Samson hinay-hinay aha nagsugod nga hangtod nga padulong si Samson sa kamatayon. Kamatayon sa kinabuhi ni Samson. No, nga sa tuwa ba no sa isip mga Kristohanon sa kano nga pananglitan ba karon naka sa stage ba nga nagpakasala ka evaluate ako no nga stila no og kuhaon ko sa Ginoo itugyan ko sa Ginoo no itugyan ko sa Ginoo siguro wala ka masapni
Dili tuod ka literal nga mamatay jud ka parehas ni Samson nga namatay nawad-ag kinabuhi pero kabalo mo si namatay nato Kristohanon og pananglitan magpadayon ta dinha namatay ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Kabantay bagud mo kana na ang tawo nga kabantay bagud mo Kristohanon nga nakita nato nga naglunang sa sala din miuban sa sulwining. Wala. Dagkan ta mga Kristohanon nga ay nay mga nag-una nako silingan namo dinha sa una nga mao pa kay usa nga nag-challenge nako nga brad padayon ta brad. Pero karon makita nako siya nasa Kapitolyo. Hubog, usahay magbitbit og sigarilyo. Ana ba sirbato-sirbatuhan na nako. Usa to siya nga nag-challenge nako sa una. Pero karon asa na siya? Tuwa dito, wala niya mabantayi. Sulwiner to. Makita to nako diri apil pa gyud tog choir. Yang people sa unang panahon, ahid to namo, bats to sila atong bagong murag sila ra. Nasa say mag-hike das Capitol padulong sila ha. Pantay ko si kuan man din oh. Mo ginang ko to niya. Brad, padayon na gid brad. Ayaw ug ayaw gyud undang brad. Yes, Brad, Brad man miya to. Kay Kristoanon god. Pero pila lang ka kuan, nawala siya. Pagkawala niya, luoy kaayo. Karon wa na nahimo ng katawa. Ang basta. Lahi og lahi ra jud kaayo kung pananglitan kita naa sa kabubuton sa Ginoo. Kanang sa pagsulwining sa grasya sa Ginoo kung naata sa kabubuton sa Ginoo, happy ka oy. Happy ka nga muuban. Oh, happy ka o wala kay sala nga gitaguan, muuban ka sa sulwining. Makayon kag wow kanindot di kay bisan bitag dili ka kabalo magsulwining, maghatag lang ka og trucks. Kanang paghatag og trucks dako kay nagbili. Mag-uban ming doktora sa una napa ko ni doktora. Maulaw ko kay lalaki biya ko pero si doktora nagsulwining ako na ako sa kilid. Nagbaka po gampo, maulaw ka ba? Uy gihimo eh. Ana sa barge pud sa una si Ate Marilo. Ate Marilo, maulaw ko. Ahinti ko sa una pero si Ate Marilo nagtapad tao dito sulwining hatag og trucks ako wala ko gihimo. Ya mas ulaw pa gyud nga kanang naay mga laing tao, laing pundok ba nga nagwali sa pulong sa Ginoo di pagkahuman dunay sibot. Ya makaingon pa gyud ta nga so man sila mangayo magsibot pero presa giwali ni Pastor Jerry ba nga ikaw. Nganong wala man kami barog. Inana ba no? Muna nga sa life ni Samson makita nato diri ba balik ta nga kung asa nagsugod ang iyang pagkahulog isip kusgan nga alagad sa Ginoo. Una, sa iyang paghigugma, sa diha nga nahigugma siya ni Delilah. O ikaduha, sa iyang pagpakyas sa iyahang tulumanon sa Ginoong Dios nga buhi nga Dios. O diha lang utaman og maayong hapon kanatong tanan magampo ta. Magampo ta. Lord, salamat kaayo Ginoo sa imong kaayo, salamat Amahan sa imong paguban sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Salamat kay Ginoo sa mensahe tuod Ginoo nawali na. Salamat kay Ginoo o nagampo mi Ginoo nga magpabilin kadto Ginoo sa among nauna kasing-kasing ang life ni Samson Ginoo. Ugahan nagsugod ang iyang kalaglagan Ginoo nga hangtod nga may resulta sa iyang kamatayon o Dios. Salamat Amahan og bisan pa man Ginoo sa among pagpamauli. Nagampo mi ikaw mag-take care ka namo matag usa paabda mi Ginoo sa among balay. Tagsa-tagsa Ginoo nga walay kakulian. Dalaygon nimo ngalan og ikaw mo gitugyanan pinaagi sa kamahanang ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay, atong i-recite ang atong pakigsaad sa Ginoo. Gihimo nako nga ka-partner sa akong kinabuhi ang Ginoo. Ka-partner nako siya sa akong pamilya, sa akong pag-eskwela, sa akong pagpakiglambigit sa gugma, sa akong trabaho, sa akong negosyo, sa akong balatian. Sa tibuok na akong kusog ug hangtod sa akong katiguangon. Ako nasayod nga taliwala sa mga pagsulay nga moabot, ang Ginoo adunay giandam nga maayo, madagayaon ug malig-on nga kaugmaon alang kanako. Mahimo nako nga magmalampuson sa akong pag-eskwela nga dili mobiya sa buluhaton sa Ginoo. Mahimo nako nga makabaton og trabaho nga dili isalikway ang akong pagkakristohanon. Mahimo nako nga magmalipayon nga dili masubo ang Ginoo. Mahimo nako nga makabot ang akong pangandoy nga dili mapalayo sa kabubuton sa Ginoo. Mahimo nako nga magmalampuson sa pag-eskwela og trabaho nga dili mawad-an og panahon sa Ginoo. Inubanan sa grasya sa Ginoo ang tanan akong antuson nga dili mapasagdan ang akong relasyon sa Ginoo. Joshua 1:8, this book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein. For then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. In behalf sa atong pastor, Pastor J.K. Puntillas, maayong hapon o God bless everyone.